Kining maong kayamanan akong bagid ning gisunod sa imong mga kaapo. Apo, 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 apuan. Kana manggaba. Usam de, wa kakabalitan yan. Na ako ni agta nga nagpudo niya. May agta. Nya, manghatag ko ng biniro. Uy, so yaman na rin. Nato, kita na. May plan. Ito. Gusto kaya ako na ito. Manghatag ng biniro. Kung tayo pas luto. Nya, nakakaroon. Pandili. Ha? Eh, ayun ako sa mong bulong. Naagid sa urong agta. No, kaya tinguan man. Ilukod mo ginapre. Dato na na. Ano na igsultian? Kaluyas agta. Kaluyas agta. Kagana ka ba? Abi mo na ko ka ng agta ang nalibri. Ano nini? Anan mo nini? Baboy mo rin. Asik. Di ba ang agta? Baboy baboy lang. Antan. Binit mo na asik. Oh, gisunin mo magdahas mo rin. Pamako ka siguro na. Gusto rin ng agta. Ay, agta. Wala mga ni kaya. Ngayon yung libro. Oh, anong dato ni? Ay, anong ito? Oh, say. Ito sa ito. Ay, natin hulog pre. Kopin, boy, kopin. Sige pasada yun. Hindi kumot yan. Uy. Ano ba, pre? Bisa dili. Dili na ko ubasa, pre. Asa ko baliktad mo na. Suwat man ini numero. Suwat man ni para sa mga. Ay, gani ito mo. Paras ko ako. Apa yung din ubasa tay. Matay bigay sa. Sige, hubog basa, pre. Wala ba dyan ko grabe. Sa imong. Sa imong mulo di ay. Atong lolo. Ya, unsa may nga nagkabutang na. Basahan na kami na ba? Dear Egypt. Ako na. Oh, ito na. Sa pagsuwat ko ni ining maong suwat. 5 na kong katuig na pakay. Ano nangiga yung lulo sa patay ng suwat niya po? Oo, 5 na katuig lulo. Ako kining gisuwat aron imong mahibaw-an nga na ako'y ihatag kanimo nga usad ka pamana. Pagkayawan ang muda. Kining maong pamana nakasud ni sa kaban. Bulawan. Dapat tunga ta ha? Tunga. Ako nagbasa mo. Sakwan ng ulo. Ay, ako may nagbasa. Ako nakakita. Sige. Kining maong kayamanan ako pagid ning gisunod sa imong mga kaapo. Apuan. Uy, nagana no. Apo. Kaban. Lagamo. Kining maong butang. Uy, butang. Butang. Kung sa Tagalog pa ilagay. Oh, kung dako ka butang, ha? Dako lagay. Kung wa kay butang, awat lagay. Sige pa dai. Laylay kag butang. Laylay ok, butang. Laylay kag lagay. Padayon basa na. Dato ta. Kining maong butang usa ka busluton nga brief. Busluton. Sir, may pamana sa busluton nga brief. Agta ay mahatag magsuwat sa lulo. Unsa man ang imo? Agta. Nga, manghatag ang suwat. Wa may klaro. Kanang dapat ko sa niniro ang pangayo. Ako, at yung sarong ko bro. Siya diti. Agta! Pangayo lang ni Ginero. Bakit ni Ginero? Aminaw to siya na kung marunong mag-agta akong tingog. Naon? Nanay ni gihulog. Naon? Tigyapon.
pati hapon. Sige, masig mo na. Nanginit ako. Magkasi pa kita ni. Meron na gini. Uy, balita man ni. Balita. Oh. Bisa ko na. Tungod sa pandemya, ang gobyerno dunay suporta nga mga bugas. Pwede. Sad katrakan ko na nga bugas. Sad katrakan. Oh, ang maayo ni ini kay iapod-apod gis mga pamuluyo. Wow. Kadot ana, ang problema lang kay ang sako naabot na, ang bugas wa pa. Wa gihapon ay klaro ni suot klaro. Unsa may agtaa? Ay der balik ka na yun. Balik ka may usad pa. Suwat man ni sa imong papa. Suwat pa. Siguro kan messenger ng agtaa. Matay ko. Wala receiver ako nang kasi tawag ka nang messenger gani. Messenger sa Facebook ba? Kuan man siya kuan man nag-install man ka ng mga message. Message mo lagi. Ay di rin gusto sa suwat ay. Gikan isang papakit klaro kayo. Dear Egypt. Ikaw. Matay. Ano ni mata? Tugi. Gisuwat ko pinig Lunes. Nahuman ako pagka Martes. Suwat. Lunes, Martes. Akong ipadala ninyo pagka Miyerkules, arong imong madawat pagka Huwebes. Sunod. Basaha pagka Biyernes, ug basli ko pagka Sabado. Ang imong amahan Domingo. May klaro. Klaro. Labay. Nga sa manghuli na tani. Pag magsilpon tani. Pero kay, tagay ginro. Ini ang saan na to ani. Dito ang dato ani. Ang tabot na kayo, dulong na ba o? Abot na matibok. Kita ni dulu agda do. Paginig ko na ha. Kasi ako Ito tayan. Niro ako. 6 digit na bagay. Ulo. Gusto ko dito akong lulo. Yung taas akong lulo. Numero 45. 38, 28, 18, gaso-aso. Kini numero ha. Tayan na ni. Kasi mo natin na kita. Nausap at kumta. Kamalak ba kumta? Nausap at kumta lang kumta ay. Nakuha akong kayamanan. Prinda na gaya ako ang lula. Mama, ang papa. Mama ko akong break. Ang mga sinula. Wala yung hindi ko sinula. Dato, teka. Kung hindi kaya akong kaya ako sinula. Hindi ako malitin ka. Nangatay siya kung nilog niya ang gawas. Ano dito? Ay, nagugong sa akong mga baligya. Mga butanggit. Hindi ang mga butanggit. Lahat ng mga meron ako, mga lagay. Binigay ko. Tagalog. Binigay mo? Oo, yung lagay ko. Wala na akong lagay ngayon. Ako? Ako ang tanan, hatan. Uwa gini daw. Isang na agam, hapit guniro. Di man na imaw. Kita tamaog. Tapi ang binigay. Mau bitaw. Mabitang ako tong gilabay. Kidnogin ako atuwa kadaog. Yeah! Salamat sa mga padayon na nag-subscribe, nag-suporta sa among YouTube channel. Shout out dahil sa ta. Shout out na kang Roa Chay. Chay Roa, kabintoy Kang Mark Cuevas. Shout out dahil kang Russell Bocado. Shout out sa inyo ha. Shout out sa inyo tanan. Shout out paghihapon di ay kang Yajin Soriano. Salamat sa padayon nga pag-support. Hinaot meaning inyo pang i-share ang mga video. Kung ganahan pa yung mga video bisag uwan, grabe.